Ganyan akong tanan nga mupiyong kita sa itong mga mata. Kalimtan sa daw nato ang mga nangagi o unya ba. Ato ang i-focus nga to ang mga Pangulo na karon diha sa itong Ginoo. Hinumdumi mga kaigsunan, ang pulong na atong nadungog karon, upat ka gagmayng mananap, apan gitagaan sila sa Dios o kaalam. Gitagaan sa Dios. O ang Dios nagaamping kanunay nga na kanila. Mas labaw pa kaayo kita kay kanila. Bisan gani makaigsunan ang mga langgam nga sayaw. Sumala pa sa gingon ni Jesus Christ diya sa Mateo Kapitulo 10. Nga sa gagmayng kantidad makapalit na kamo og gagmayng langgam, duha ka gagmayng langgam. Aban sa bisan pa niya ana walay mahulog kanila. O walay maunsa kanila kung walay pagtugot sa iyong amahan. O bisan gani ang iyong mabuhok inihapman. O sa ayaw kamo kahadlok, kay mas pililhon pa kaayo kamo kaysa mga langgam. Uno na ang pag-ayo makaigsunan, ang gingon ni Jesus Christ, nga kita mas bililhon pa kaayo sa mga mananap. Gali kita giluwas niya. Mianhi siya sa kalibutan, gibiyaan niya ang iyahang gingharian aron lamang sa pagtuman sa maong giplanuhan sa Godhead. Mga pag-antos, mga pagbugal-bugal sa mga tao nga nakariya, iya gidawat kini. Kay gusto niya makita nato ang iyang nakunggugma niya nga ni kanato. Gusto sa Dios nga ma-appreciate nato siya. Gusto sa Dios nga magpasalamat ang anak kaniya. Kagihimon niya ang tanan makaigsunan para lang sa ato ang kayuhan. Ang ato siyang pasalamatan. Panganduya ang atong Ginoo, mga kaigsunan. Dangop kita kanunay nga anak kaniya. Aron sa diin mahimo nato ang tanan, gamay man ta uhuyang. But there's a God to take refuge aron mabuhat nato ang tanan. Awito nato ang ikaw lang o Dios ang gihandom. Ikaw lang o Dios ang gihandom ko. Ikaw lang o Dios ang paglaom ko. Ginabuhi ko, ikaw Ginoong Diyos. Ikaw ang tanan, ikaw lamang. Once again, ikaw lang o Diyos. Awiti ang atong Diyos sa kinasigka sa iso. Ikaw lang o Diyos. Thank you, Lord. Ang gihandom ko. Ikaw lang o Diyos. Ang paglaong ko. Ginabuhi ko. Ikaw Ginoong Diyos. Ikaw ang tanan, ikaw lamang. Salamat o Jesus. Salamat o Jesus sa pag-iugma mo sa matang ilayon. Patulang ka ang kinabuhi ko. Ilalagyan mo ang umamo, O Diyos. Sa mga sa patong awiton, ikaw lang o Diyos. Ikaw lang. Yes Lord, ikaw lamang o Diyos. Ang among gihandong. Ikaw lamang o Diyos. Ang among paglaong. Ikaw lang o Diyos. Ang paglaong
Ikayo matianugan ang kinabuhi ko. Ilalangyan mo ang ugma mo, Diyos, kinabuhi ko. Salamat, O Jesus. Salamat, O Jesus, sa pag-iumpa mo. Papasalamat ko kay mga nakalimutan. Isa matagi kayo, Ginoo. Matinudahan kay kangani ka na. Ang kinabuhi ko, ihagani mo. Matinudahan ka, labaw ka sa tanan. Ako mo, Diyos, kinabuhi ko. We praise your name, Jesus Christ, because you are faithful. Thank you, Lord. Hallelujah. We adore your name. We exalt your name. Oh, we praise your name, Jesus. Thank you so much, Lord, for the word of God. Nga imong gibabot imong ani kanamo ka. Ini kagabi. Dako ang among pagpasalamat kada kanimo. Kay sa dihang nabasa na mo og nanungog ang imong mensahe, nakapapukaw kini diha sa among mga panghunahuna. Nga bisan gani di ay ang mga gagmayng mga mananaw, imuhang giatiman o imong gitagaan og kana. Unsa na ka kami, Ginoo, nga imong gipakamatyan, nga imong gianhian, nga imong gibiyaan ang imong gingharian para lang makapaton kami sa maong kaluwasan. Lord, ha namo, O Diyos, nakita o napukaw kami, O Diyos, nga dapat pasalamatan ka, pasidunggan ka. Kaya Diyos, di ay ka nga kay bulungan o katingalahan kayo, nga nagkikuban ka namo, nga among galagaran. Dalaygon ang imong pangalan, O Diyos, sa walay katapos. We thank you so much, Lord. We praise your name, Jesus. All the glory and honor, Lord, tonight belongs only to you. In the mighty name of Jesus Christ, our Lord, and our Kings, and our Savior, everybody will say Amen. Amen. And maayong gabi ka nato, tanan, palakpakan nato, buhay nga Diyos.